Kapin 100,000 ka mga indibidwal gikan sa Balingasag ug Lagonglong ang nakadawat sa ilang suhulan ubos sa tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged or displaced workers kun Tupad program. Mukabat sa dulan 5 milyones pesos ang natunos sa mga benepisyaryo kun asa matag usa nakadawat sa kapin 4,000 pesos isip sweldo sulod sa napulo ka adlaw nga pagtrabaho. Dako kong pasalamat sa atong gobernador nga si Senior Peter Unabia og sa iyang anak nga si Congressman Christian Unabia. Tungod kay nakatabang siya sa mga katawhan nga nagkalisod tungod sa ilang programa. Pipila sa mga kalihukan subay sa programa mao ang community gardening, community cleanup drives, coastal cleanup o guban pa. Nanguna sa pagpangtunol ang hensya sa Department of Labor and Employment kondole sa pagkitimbayayong sa Public Employment Service Office kon Peso Misor. Kabahin kini sa tingong nga makubsa ng kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program ug sa paglaom development agenda ni Governor Unabia sa letrang L ken livelihood and employment through industry development. Tipik lamang kini sa mga programa sa gobernador pinaagi sa paghatag oportunidad alang sa pagpanarbaho sa katawhan. Update gikan sa Peso Misor, ako si Jane Salimbaw, Paglaom News.